Ako si Emily Casas, taga Carmen, Cebu. Please subscribe my channel and click the notification bell. Oh, buwan sa na ako kong baby. Kaya kadong na ako siya ligon. So, let's go. Oh? Where? Ni? Ni? Ito man. Ang baby ni Mami. Ang baby galit yun. Bata ni Mami. Oh mo. Daming kalay. Ito po. Ang patoto. Galit siya, galit. Galit ang baby naman ng patoto. Hindi magpupo ha. Magchaleng. Away! Away! No, no, cry baby. Samantha, no, no. Magsi-shower lang naman bata na mo, oy. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Maligo ang bata ni Mami. Oh, shower baby Samantha. Shower ang pawpaw. Bata. Puto. No. Maghihok dahil di maghihok. Mahulog ka nun. Samantha. Di maghihok. Daw ditong tubig ang bata. Namo. Managligo. Wala ka kanina. Naligo bata namo among baby Sammy. Dana og wash. Shower mana shower. Oh, mana shower din. Ay! Uto.
tadi ito. Lali. No cry. No cry bata. Ang gay bitaw. Gay? What's gay? Nanak. Ang say gay, nak? Day. Samanta. Ang say gay. Away. Say, Why? What time? Stop! Galit na, galit. Suko ng bata. No? Suko na yan. Suko ng bata. Ako. Gutom? Tutoy? Ang bata per healthy siya. Yun mga mamsi. Para healthy yung pipi natin. Dapat natin ibili na sa araw. Ng saglit.